Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Hey, luwas na kita, mahal nga rin. Agay! Agay! Mamatay ka! Ikaw ang angay mamatay kay dautan ka! Ay! Kiyo! Ayaw ba kagong dalunggan? Ay! Instituto! Agay! Nabitan sa lunggan! Kisang-kisang lunggan! Salbahin ka! Mamatay mo! Matay na ka. Gege. Uy, kabladi na ba ini? Mahal nga rin. Gitiwasan ginimusin mo. Very good. Kisa kita. Gusto na ko og kalinaw. Dili ako gusto og matao sa palibot. Mahal nga rin. Magawas na dining sa gangaan sa turi. Malumpag na ning turi. Dali! Dagan! Dali! Hoy, pa sila ni Nigikolbaan naman ko ay anday. Ngano naman, Sab? Ay ambot, pero lain ra ba ko kanibitang kulbaan ning tiguang kay murag doon na gyoy dili maayong mahitaba. Aw, angay ka mo balaka kay wa pa man mabalik sila sa Nikay ug Stuto. Buhi pa baka sila nga mabalik, no? Bright sa blagi kang manulti anday no. Eh, Kay naday patay nga mo pa uli pa. Anday, ayaw pagunahon na nga mga matay na sila sinikay og toto ay. Kaya ako mag-uol yung ko para sa akong apaw. May kadiha, dili ka mag-uol. Kay dili man nimo tinuod nga anak siya na kay. Ikaw gyud ay ang nagpadako sa akong usa ka anak. ha? Alo, Oo, ako ginang ipadako si Nikay. gipadako ni Mos Bunal. Uy, ay sa pagsulti ana luna, uy. Bunala nimo ang akong anak. Aw, akuan, usahay kung magsipat-sipat na. Magsige mong sa kuyog sa apo ini, nga si Toto. Magsigig pamayabas. Ayaw pa sa angin si Toto ha. Kay suma, usay mo gibuhat sa diyang magahom na sinikay sa pagpanambal. Imo sa gihimuan og klinika. Gigamit ni mo siya aron makakwata ka. Ay, Lula. Ayaw subtawag palabi, uy. Basin, maputlan ko sa ining rayna. Ang akong anak ang mohukom sa buhaton sa iyang mga kaaway. Dili magugong kaaway ni Nikay. Iya magugong papa dito sa laing kalibutan. Papalagi, pero mabunog sa nimo. Bunogon sa nimo. Uban ni Milena. Kaya nagtoo man ka nga anak ni sa laing laki ni Milena. Ay, husto na taon, Lula, uy. Booking ko karon. Mapatay na gyud ko ini nila. Ayaw ka balaka. Patas ang hukmanan din sa among kalibutan. Aw, naon. Kinahanglan nga mangandam kamo. Ha? Sa dili madugay. Mamiya na kita dinhi. Apason ta sa patayng yuta sila sinikay. Uy, ala. Dili ka tamaanhing anang imong plano, mahal nga rin. Kinahanglang mahibaw ko kung unsa na nahitabo sa akong usa ka anak. Saso, pangitag kabayo nga atong kasakyan. Aray. Uy. Patay na ba ko? Hindi ano ba ko sa langit? Aray. Gisakit ang paman ko. Buhi pa tingali ko eh.
titigman man ko. Di ko angay mamatay. Iyala. Ay, ina mga hari. Ang turi. Natumpag din ang turi. Nahimo na diyang dakong bungtod nga ba to? Ang mahal nga rin. Inalam makita na kung mahal nga rin. Aray! Sakit sa kong sama sa bugo-bugo. Ang tud na sa akong dunggan. Sakit kayo. Panuway ginisil mo. Napakan pag-iko sa akong dunggan. Una siya namatay. Ay! Mahal nga rin! Mahal nga rin! Hain ka! Mahal nga rin! Hain ka! Mahal nga rin! Ang langit. Awan sab kayo. Hala. Sinikay. Nabiyaan mo to na mo sa ibabaw sa panganod nga may isla. Saan na baka akong nikay? Una, bati asa kong kinabuhi kung wa si Nikay. Nikay! Mahal nga rin! Nikay! Oh, may tao nga naghigda sa yuta sa unahan. Tao kita. Oh, uy, ang mahal nga rin ka na. Siyagi ka na. Mahal nga rin! Maliray na! Aniya na magkabayo ka itong kasakyan! Sige, manlakaw na kita. Inangray na. Mamiligro kita kung mo padulta sa patay yuta. Ganay mo tangan sa diwatang itom nga si Maninay Rosa. Apan, dili na ko makapaabot pa og dugay dinhi. Gusto kong mahibaw ko na unsa na ang imong kaluha, Nisa. Ako na lang ang muapas kanila, mahal kong inahan. Kaming duha si Saso. Ako sa muuban sab ko. Kinalang mahibaw ko kung naunsa na sa dito nga akong apa. Oh, maglakaw lang ng tanan. Mas daghanta, mas magkatinabangay ta sa pangatubang sa kaway. Oh, sige, dali na ka mo. Oh, Oy! Murag pamilya na ko. Ang liding manan ni Abuta! Tabang tao! Lidingman! Uy! Niya na sila! Niya na ang akong apo! Totoo! Sugaton ta sila. Tabang! Mahal nga rin. Doon na lang ta. Bukata di mo. Ay, kakuyaw sa kung mami siya na sa kagbalik no kay naiguguli mo sa akong bato. Tata na po ka! Uy, nang igi! Salamat ka na, Lola! Salamat ka na ako! Salamat, Lola! Say nahitabo sa mahal nga hari. Nabagkok ang mahal nga rin na. Pertig yung malasa. Nuli anong tato siya sayang pagunahon na ba? Pero nabagkok inoon niyang malasa gito eh. Saso, alsaha ang hari. Ipahiluna ta siya. Kinalang malimpiyuhan siya og matambalan. Toto, hain ang ako kaluha. Hain sinikay. makanidak ko na kong problema karon. Ha? Kaya nga naman, unsa pa gininahitabo ninyo? Sulti ka sa nahitabo sa inyong lagaw. Nganong dili man nimo kaumas ni Kay. Ay, unsa man, papatay na sinikay? Ambot, naunsa to sila. Nahibilim ko sila dito sa panganon. Unsa? Nag-away pa sila si Nikay og katong barangan sa mo pagpagkanaog dito sa naguba nga turi. Kuno ka na. Nabilin day si Nikay sa ibabaw sa panganod. Dinhigid busod sa lungag paingon sa ilawom sa yuta ang barangan. May mitabang niya dinhi. Klaro na kaayo nga ito nga diwata ang mitabang niya. Ngit-ngit na sa sud. Perlas nga gamhanan. Pahiyagi ang sud sa lungaga. Naana, hayag na ang lungaga. Maklaro na akong agianan. Kinahalang masanta na ako mga daotang binuhat nga nias kalibutan sa lampirong. Aron magmalinaw na kaming tanan. Oh, unsa man ka na murag nagbukalis sa sud? Oh,
May hayag sa sud. Tabangi ako, mahal kong itong na diwata. Ang barangan ka nang nagbarog sa tungod sa dakong kawa. Ilupig sa gahom sa puting perlas. Ang gahom sa itong nga perlas. Anak ko'y mahimo ni Ana. Apan mi siya ay kangatabangan ko ni mo sa tanan kong buhaton. Wala ko'y mahimo. Ni Ana siya ug mas gamhanan siya. Kinsa ang ania? Ako? Oh, dili. Magkapos ka! Ay! Dili ko makalihok! Tabangi ko itong nga diwata! Mahimo kang langgam. Wa ka maunsa. Mawagtangan ka o gahong ubahanaw kaniing dapita! Dili! Sa ako ng giingon, ang gahom sa katarong, maugyod ang mudaog. Mahal ko, Reyna. Salamat. Salamat nga nabalik ka na sa kanhimong panguna-una, Burak. Salamat usap, ganahigmata ka na. Ang atong anak nga nahanaw ang nakaingon ining tanan. Siya ang naghatag ka nato og kagawasan, si Mikay. Amahan ko, ni anasab ko. Dili na ko usa kasawa. Salamat. Natibuok na yun pagbalik ang atong pamilya. Pero, kuwang pata, wa pa sinikay. Mahug nga way kapuslanan ang atong hinaguan. Kunwa ang babae nga gusto kong pakaslan. Og sinikay ka na, mao ba? Oh, sinikay. Siya ang babae nga nagpuyo kanunay din sa kundukan. Ug mawa ang akong pagaliningman kung mawa siya. Sinikay! Mahal ko! Tinuod na ba ginang imong gisulti? Toto? Nikay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!